Sunod sa pagbunog sa uwan kagabi, pipila ka usab ka mga dapit sa Lapu-Lapu City. Ang gibahaan, lakip na ang Basak Elementary School. Samtang ang mga trabahante nga na-stranded sa baha gi-rescue sa mga personnel sa Disaster Risk Reduction and Management Office. Ani ang report. Nagpakita na ang adlaw kaganihang buntag apan ingon gihapon niini ang sitwasyon sa George Tampos Road sa Barangay Basak, Lapu-Lapu City. Kay lupa ang maong dapit, kini ang sagad nga bahaan matag higayon nga mubunok ang uwan. Usa sa labing apektado ang Basak Elementary School diin 5 sa mga classrooms niini ang nasudlan og tubig. Gani ubay-ubay sa mga modules ug mga libro ang nangabasa ug gibutang na lang nila kini sa gawas nga bahin sa classroom aron mapauga. Matod sa principal Lilian Ancheta, bisan sa pagbutang og drainage system sulod sa tunghaan, wala kini makatabang sa pagsulbad sa suliran sa pagbaha. Tungod kay lupa ang main entrance sa tunghaan, matag higayon nga adunay moagi nga sakyanan, matulod ang tubig baha gikan sa gawas pasulod sa tunghaan. Hinungdan nga inay nga mosubside ang tubig, mapondo hinon kini dinhi sulod sa tunghaan sa duha ngadto sa 3 ka adlaw. Among i-elevate gamay diha para ma-minimize ang tubig pagsulod diri. So mo na siya among among paningkamutan o nga ug makasulbad ba na gamay-gamay sa ato ang baha diri sulod sa eskwelahan. 90% na sa mga classroom sa tunghaan ang hingpit nang napaayom-ayom ug naandam na alang sa pagsugod sa klase karong Agosto 22. Subay niini, naandam na usab ang tunghaan alang sa 5-day in-person classes. Apan kun masinati na usab ang pagbaha sa dapit sa pagsugod na sa klase, posibleng may mga grade level nga dili makapahigayon og 5-day in-person classes. Ang mga classroom sa kinder o grade 1 lakip na ang home economics room ang sagad masudlan sa tubig baha kay mo'y nahimutang sa lupa nga dapit. Since gi-adapt magyapon na to ang blended modality of learning, so pwede ra sad sila modular lang sa sila for the meantime while naghulat nga mo subside ang tubig sa baha. Hinuon may gamayng entrance ang Basak Elementary School nga mamahimong kaagian sa mga tinunan aron dili sila muubog sa tubig kun mokusog ang uwan. May access usab kini ngadto sa mga classrooms nga nahimutang sa elevated nga dapit. Sa pikas bahin, mitanyag og libreng sakay ang Disaster Risk Reduction and Management Office sa mga pasaherong na stranded sa uwan kagabi. Mitanyag usab sila og libreng sakay sa mga trabahante nga padung mosulod sa trabaho kaganihang buntag. Samtang bisan pa man sa nasinating pagbaha sa main road sa Barangay Basak, ang traffic enforcer nga si Eddie Jimeno nagpabilin gihapon sa iyang pwesto ug miubog pa sa tubig baha aron lang magiyahan ang mga sakyanan nga di moagi sa lawom nga bahin sa karsada. Uban ni Marlon Melgazo ug Rod Prado, Luan Rondina. Balitang Bisdak.